Maayong gabi, sa tanan. Grasya ug panalangin sa Ginoo manaa kanatong tanan. Atong mga pag-abi-abi alang sa matag-usa nga nakadugtong niini nga panimbahon. Atong gi-welcome sa ngalan sa atong Dios, Amahan, Anak ug Balaang Espiritu. Hiusahon ta ang atong kinabuhi uban sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Alang sa mga pagtagad sa mga buluhaton sa simbahan, ang atong mga activities sulod niini nga bulan sa Marso, karong March 26 paingon sa 27 na ay Children Communicants Retreat dito ni himuon sa Buruon sa Kinis with Pastor Tess, og sa March 28 retreat alang sa kadaghanan nga nag-edad og 15 and above 15 anyos pataas na ay registration nga 50 pesos, a semi-fasting retreat, reflective mode and silence is required. So katong naay mga gipangbati sa ilang panglawas nga dili makaagwanta og semi-fasting, so amo la pong gi-discourage nga dili lang sa mo appeal. Pero katong makaagwanta or kung gusto ugyon mo mukhaon, siguro magdala mo og balon, pero kay semi-fasting man ang retreat, amo lang pong gi-encourage nga dili lang sa siguro kung basta kay dili makaagwanta or naay mga gipangbati sa panglawas. Dahil yun pagka alasays ana kay Monday Thursday man sa March 28 na atay panimbahon alasays sa hapon sa Monday Thursday na siya. Pagka March 29 Good Friday ang atong simba alauna sa hapon. O sa March 31, Easter Sunday, ang atong sunrise service alas 5:30 sa buntag dito sa City Hall. O pagka alas 10 sa buntag, naapotay panimbahon diri sa simbahan, sulod sa simbahan. Mudawat pa ang church office o nomination para sa new set of officers for ecclesiastical year 2024 to 2026. So kung gusto mo mag-nominate na atay form dinhi sa simbahan, pwede ra pud mo magkuha og form or magpakuha dayon inyong pilapan, ihulog lang ninyo or ihato dito sa church office kay naaman tay box dito nga dito ihulog ang inyohang mga nomination nga gipilapan nga papel. Atong greetings alang sa atong makaigsuunan nga diin nagsaulog sa ilahang birthday. Happy birthday alang sa tanan nga mag-birthday. Sulod niini nga semana labi na karon nga adlaw. Happy birthday. Og happy wedding anniversary usab. Sa atong makaigsuunan nga mag-celebrate sa ilahang wedding anniversary within this week. Naot ang grasya og panalangin. Uban sa gugma sa Dios manaa diha sa tibuok ninyo nga kinabuhi. Atong padayon nga pag-ampo alang sa atong mga kaigsuunan nga naay mga gipangbati sa ilang panglawas. Ato gihapon silang i-appeal sa atong mga pag-ampo. Mao lamang kini atong mga pagtagad og buluhaton sa atong simbahan, naot uban sa panabang grasya og panalangin sa Ginoo manaa kanunay sa matag usa kanato. God's love is for all of creation. The vastness of God is for human, animal, soil, and sun, all together as God's beloved. God has not come into the world in Jesus to condemn us. Jesus has come to live God's love in the flesh. While the world is dim with injustice and the feeling of loneliness, it is in Jesus that the light of love illumines our path of friendship. Come, let us join our lives with a friend whose love is for the whole world. Let us worship God. God, who is friend, the vastness of your love flows through all of creation. And this is cause for rejoicing. For all the harshness and condemnation that we see in the world, you have come to us out of love, compassion, and to save us from ourselves. We acknowledge our belief that you have come to redeem, to heal,
to restore and to forgive, not just some of the world, but all of the world. May our worship embody the love and light you bring in Jesus, in whose name we pray. Amen. Holy One, we confess there are moments when we desire to see you bring condemnation on others, or wish that your love was not for the whole world, but just a few, like us. But your love is bigger than our limited lenses, broader than our small scope of vision of all that love embodies. Help us to see the world as you do. Help us to love as you do. Release us from our need to condemn and set us free for love. For it is what you came in flesh to show us. Amen. Mag-ampo ta. Sa among pagsimba Ginoo, dala namo ang amo mga pagpasalamat diha kanimo. Daghang rason nga kami angay nga magpasalamat kanimo. Sama sa grasya, panalangin, sa imong gugma o kaluoy nga mo'y nagiya, o nagtudlo sa angay namong buhaton. Sa pagtabang o pagsangkap sa among mga panginahanglanon, sa tanang mga butang, o kahigayunan nga ikaw anaa nag-uban ka namo. Imong saad, imo gayong gitungman. Among napamatud-an na sinati o nakita kini, mao nga ania usab kami. Dala usab namo ang among mga concern, mga pag-ampo,
O mga hangyo diha kanimo. Ani a kini imong mga katawhan, among hangyo nga ikaw magasusi sa mga tinaguan, diha sa among hunahuna o kasing-kasing. Lantawa o Dios o kung kini na uyon sa imong kabubuton. Panalangini kini og tabangi kami nga makabot namo ang mga tinguha. O kung wala kini na uyon Ginoo, tudlui kami o giyahi kami kung unsay angay na mong buhaton, aron mahimo kaming angayan sa imong atubangan. Ablihi ang among mga salabutan, ug pasabta kami sa sitwasyon ug kahimtang sa among kinabuhi. Aron dili kami magbagutbot, kundili mas mulig-on paunta ang among pag-alaga diha kanimo. Buksi ang among mga dalungan, ug pagpakisulti kanamo. Ug padungga kami sa imong kaayo ug katarong, aron kami matudluan sa angay namong buhaton. Kalig-on, kabaskog, ug kapiskay sa lawas, among gikinahanglan usab Ginoo. Ilabi na sa imong makatawhan nga naay gibati sa panglawas, gibati sa kaluyahon o naay balatian, uban sa imong kaluoy. Ayuha og hatagig paglaom ang imong katawhan, ang imong mga kamot na gidupa dito ibabaw sa cross, kung kini imong ihikap o ipandong, bisan og ikaw mamulong lamang nga mamaayo ang imong mga katawhan, maayo sila o kami o Dios. Ikaw among ikinahanglan kanunay Ginoo. Uban ni ining kahigayunan karon, pasinatia kaming imong mga anak sa kalinaw, kalipay, ug sa kadagaya sa kinabuhi. Ipasinati ang kahapsay sa pagpuyo, panagsinabdanay sa matag membro sa panimalay, ug kalinaw ug kahapsay diha sa komunidad, diin nahimutang ang imong mga katawhan, ubisan pa sa tibuok komunidad, sa tibuok nasod. Amahan namong langit nun, kami usab nagaampo alang Ginoo sa leadership niining nasod nga Pilipinhon. Bisan pa o Dios, ikaw magagiya, maghatag nilag dugang nga pagsabot, ikaw Ginoo maghatag nilag kaalam, labaw sa tanan, ang imong gugma. Mauntay mulihok, ilang masinati, o magagahom diha sa kinabuhi. Aron o Dios, sa matagbuhat nila sa tahas, nga ilang pagahimuon, kini Ginoo, gidumalaan sa imong gugma. Dili lamang ang leadership sa matag na, sa matag lugar o sa tibuok nasod, apan sa tibuok kalibutan, bisan pa sa matag usa kanamo Ginoo. Hinaot ang imong gugma gayod, mao'y baga panglihok diya sa matag usa namo. Ang imong gugma mao'y mapatigbabaw sa kanunay. Ang imong gugma mao'y maghari diha sa tag-satag sa kakinabuhi. Bisan pa o Dios sa among makaisuunan, nga diin nagasaulog sa ilang adlaw nga natawhan, sa ilang wedding anniversary, uban sa katuigan nga imong gihatag nganha kanila, sa grasya, panalangin, mag-aabot diha sa ilang kinabuhi o Dios. Ikaw sa magahatag o magahimo sa ilang kinabuhi, na mahimong makahuluganon, malipayon, o galamiton tungod og alang sa imong kahimayaan. Kining tanan among gisalig o giampo o Dios, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Ang patukuranan sa ato ang pagpamalandong makita diha sa Ebanghelyo ni Mateo, Kapitulo 4, Versikulo 1, ngadto sa 11. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw, aron tintalon sa yawa. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 kaadlaw, o 40 kagabii, ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa, nga nag-ingon, anak ka man kaha sa Dios, himuang pan kining mga bato. Mitubag si Jesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga gisulti sa Dios.
Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, o gipatindog siya sa kinatas ang bahin sa templo, o giignan. Anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel, pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid, og ipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan og ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka o musimba kanako. Mitubag si Jesus, pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios o siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya o unya nangabot ang mga anghel o miatiman kaniya. Mokini ang pulong sa Dios nga atong pagapamalandungan. To condemn them.
Maayong gabii sa tanan. Ani-ana kita ni ining ikaupat nga semana sa Lent or Kwaresma. Sumala sa makasinatian ang Kwaresma mao ang panaw paingon ngadto sa cross. Traditionally kini usa ka kahigayunan sa pagsakripisyo sa pinakabahal ingon nga kapadayagan sa paghinulsol. Kung atong sumadahon or itotal ang panahon sa Kwaresma, mao ang pagpamalandong sa matag kinabuhi nga anaay idugang og naapoy kuhaon or tangtangon diha sa matag kinabuhi. Aron magmauswagon ang atong espirituhanong panaw og labot pa diha kang Hesus panahon sa pagkabanhaw. Ang Kwaresma gituuhan nga usa ka paghandom sa 40 ka adlaw nga gigugol ni Hesus sa pagpuasa sa disyerto samtang nangandam siya alang sa publikong ministeryo. Ug mao kini atong pamalandong karon human sa iyang pagpuasa. Apan sa dili pa kita mosulod sa maong sugilanon, nay usa ka mananap or usa ka makaingon taghayop diha sa dagat nga diin nagahulagway ingon sa susamang tentasyon nga giatubang ni Hesus. Usa ka dako nga fresh water turtles or pawikan mao ang alligator snapping turtle. Makita kini kasagaran sa southeastern United States. Kining dako nga pawikan na ilhan nga motimbang og duulan sa 250 pounds. Kini nga pawikan mga carnivorous. Ang ilang mga pagkaon mao ang isda. Sila usab mukaon halos bisan unsang butang nga ilang makita sa tubig. Bisan gagmayng mga buaya ilang makaon kay dagko man kini nga pawikan. Ang alligator snapping turtle or dako kay nga pawikan nagsalig sa talagsaong paagi or technique sa pagpangita og isda aron ilang makaon. Ang pawikan mohigda sa usa ka linaw o usa ka suba nga abli ang baba niini. Sa tumoy diha sa dila sa pawikan naay usa ka gamay nga porma og ulod or worm part sa iyahang dila. Lihoko niya ang tumoy sa iyang dila aron mulihok kadtong ulod nga part sa iyahang dila. Mukha to'y panglingla. Kung ang isda musulod sa iyang baba, aron mukaon sa maong ulod. Takumunda yun sa maong pawikan ng iyang baba o dili na makagawas ang isda. Wala na'y kalutsan ang isda, so nahimo na niyang pagkaon ang mga isda. Pareha sa gibuhat sa pagpangilad sa pawikan o pagpanglingla, ang tentasyon mo abot in the appearance of something desirable, badanihon. Diba? Dili man po ang tentasyon mo abot kung dili ka madani. Dapat ang tentasyon, madani ka. Apan kini sa kanunay, nagdala sa kalaglagan or distraction diha sa katapusan. Diha sa Mateo o Lucas, ang maninintal o ang yawa nagtintal kang Hesus. Una, mga panginahanglan sa lawas or physical needs ang ilang gitintal kang Hesus. Sumala pa, anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Kay gutom man si Hesus tungod sa iyang pagpuasa for 40 days and 40 nights. Pero si Ginoong Hesus, wala siya nagpadala. Mitubag siya og miingon, ang kasulatan nagingon, ang tao
dili mabuhi di sa tinapay lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Paghimo og pan pinaagi sa bato aron maibsan o makuha-kuhaan ang iyang kagutom. Sa pagtubag ni Ginoong Hesus, nagkot siya sa scripture. Scripture nga makita diha sa Deuteronomy chapter 8, verse 3. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan o pagkaon, unya gihatagan kamo niyag mana. Pagkaon nga wala pagyon ninyo matilawi o sa inyong katigulangan, sukad masukad. Gibuhat niya kini aron pagtudlo kaninyo nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kundili sa matagpulong sa Ginoo. Nagsulti siya kung giunsa sa Ginoo sila pagpakaon o pagprotektar o giunsa sila pagatiman sa Ginoo o maukini kuhaan nila o pagtulunan. Ang maong pagtulunan nag-ingon, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matagpulong nga igasulti sa Ginoo. Og mao kini ang gisulti ni Ginoong Hesus ngadto sa yawa. Bisan og gamay ra kini nga buhat apan nagsalig si Hesus nga ang Dios magsangkap kaniya physically. Kung ang atong kinabuhi nagsalig or nagsalig og nakadepende sa mga butang, dali ratang matintal sa mga butang aron lang kita makasurvive. Na atong inumon, pagkaon, nakahibalot akong unsay makadaot sa atong lawas. Pero kung usahay, kung uhawon ta kaayo, imbis gang atong inumon tubig, soft drinks nga bugnaw naman hinuon. Unya ang resulta, nadaot na ang lawas. Labi nag-iuhaw kaayo ka, makakita kag soft drinks nga bugnaw, una-huna nimo maotoy makasangkap or makatagbaw sa imong kauhaw, matintal usahay. O usahay po kung gutomon ka or gigutom, imbis nutritious food ang kaunon, aron lagi daw dili manambok, junk foods ang ginakaon, pero ang resulta wala ni tambok, pero nadaot na ang kidney. Ang usa ka tinuod nga panginahanglanon sa tao, gitintal pinaagi sa pagtinguha nga matuman ka na nga panginahanglan, pinaagi sa limbong. Daghang mga tao nagduha-duha nga ang Dios makahatag sa ilang lawas nung panginahanglanon, financial o tawhanong mga panginahanglanon. Bisag nakasinati na kung giunsa pag-atiman sa Ginoo, pero sa gihapon, naapa sa tao ang pagduha-duha. Ang kahuyangon sa tao, diha sa iyang panglawas, mao kini ig-on o daling tintalon. Ang Ginoong Hesus, nitubag pinaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios igo sa pagsangkap, pagbalaan, o pagsuporta kanato panahon sa tentasyon. Dapat na atay ma-memorize nga scripture o kini ma-preserve kanato o mo-preserve kanato gikan sa sala pagkaguba sa kaugalingon o pagkadili masinulundon. Pag-focus sa katuyuan sa Dios, dili sa imong kaugalingon. Ikaduha, ang emotional nga panginahanglan. Natudiha ang garbo sa kinabuhi. Nay usa ka sugilanon atong 1930 sa gamay nga lugar dito sa layo nga dapit sa Oklahoma, usa ka grupo sa mga magdudula, mga estudyante sa high school, magdudula og football. Sa sige sila og kuan, halos nga ilahang dulaan, makadaog yud sila. Naay one time nga ang ilahang kadula, murag kusog pod siguro, napildi sila. Pero naapay rematch or madula pa sila og otro. Mao nga ang maong grupo sa magdudula, gidasig sila sa usa ka mingon ta usa ka adunahan nga tao
gidasig sila, giingnan sila nga, kung makadaog mo sa dula, diin ang inyong kontra, mauna nga grupo, kung idaog ninyo ang inyong grupo, hatagan tamutag sa tagsa ug usa ka sakyanan. So, hatagan tamog sakyanan kung makadaog mo. So, ang maong grupo nga magdudula, nadasig sila. Nadasig sila human og kuan, human og storya. At pagkagabi, nagparty sila. Nagparty sila, naghudyaka sila, nagbibo sila. O pila kaadlaw, nag-imagine sila sa sakyanan nga ihatag kanila nga sila nag-drive na, sila ang nagmaniho sa sakyanan o kinsay isakay nila sa maong sakyanan. Hangtod niabot ang panahon nga diin makigsangka or mudula na sila. Sa dihang sa ilang pagdula, wala man kayo sila nakapraktis tungod kay kato ilang gihimo nga nag-celebrate na sila daan. Pag-abot sa higayon nga mudula na sila, naluya sila. Bisa kung saon nila pagpaningkamot, apan wala sila'y punto nga nahimo sa maong dula. Napildi sila. O diya sa ilang pagkapildi, tungod kay wala sila'y control, wala sila'y disiplina, wala sila'y practice, o wala sila'y maingunta nga paglantaw diya sa ilang mga tagsa-tagsa kakinaiya. Ilang nasinati o ilang gisinati daan ang kadaugan, apan wala nila gihuna-huna kung unsay ilang dangatan. Umao kini gibuhat sa yawa ngadto kang Hesus. Gidala niya si Hesus ngadto sa Jerusalem, sa balaang syudad, o gipatindog si Hesus sa kinatas ang bahin sa templo. Gipakita sa tanan, giingnan, anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel, pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato, bisan gani ang imong mga tiil. Nagsulay pagtintal ang yawa kang Hesus, pinaagi sa paggamit niya sa emotional nga panginahanglanon alang sa seguridad. Ang yawa kanunay magtintal sa tao pinaagi sa pagbati sa tao nga magdala og pangutana kung tinuod bang makaprovide ang Ginoo sa kasiguruhan financially, physically, socially, vocationally, behaviorally, and mentally. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Nibarog si Jesus sa pagsalig nga kinahanglan kita nga musalig sa atong pagtuo. Paningkamot sa tao o sinsiro sa paningkamot sa personal nga pagkabot sa mga butang. Mulampos ka, dili pinaagi sa kusog o sa imong gahom, kundili pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios. Ang mga kakulian nga ingon kadagko sa mga bukid, mahanaw sa imong atubangan. Sumala sa giingon sa Zechariah chapter 4 verses 6 to 7. Ang mga butang nga atong naangkon, part lang ta ni ana. Pero ang kinatibuk-an nga lihok sa gahom sa Ginoo, mao'y naghatag ni ana. Daghang mga butang ang muling laka nato, mukuha sa atong emosyon, mukuha sa atong pagbati, o matabunan ang atong pagtuo o pagsalig sa atong Dios. Apan sama kang Hesus, kita unta makasugakod o makalampas sa maong tentasyon diha sa atong tagsa-tagsa kaemosyon. Ang katapusan o ang ikatulo, ang material nga panginahanglanon, ang kahinam sa mga mata. Tinguha sa kalibutanong mga butang. Naiusa ka tao nga ang tanan niyang gusto niya sa kinabuhi, nga gusto siya nga mas labaw pa. Na naman unta siya, mas gusto pag yun siya nga mulabaw pag yun, baangko niya ang tanan. Gusto siya og duga nga kwarta, mga iyang gipanag-iya,
ang napanunod nga bahandi ngadto sa usa ka bilyon nga dolyar sa mga pundo sa mga kabtangan. Gusto siyang mas labaw nga kabantugan. So misulod siya sa Hollywood scene ug nahimong filmmaker and star. Gusto siyang dugang mga kalingawan. Busa ni bayad siyang mahal aron matagbo ang iyang katagbawan sa lawas nun nga tinguha. Gusto siyang dugang nga mga kahinam, maunga nagdisenyo, nagtukod, o nagpiloto sa pinakapaspas nga eroplano sa kalibutan. Gusto siyang dugang gahom, maunga sekreto niyang gihusay, uban sa politikanhong pabor, ang duha ka presidente sa Estados Unidos og nahimong iyang mga papet. Ang tanan nga gusto niya nga siya gayod ang mulabaw. Kumbinsido gayod siya nga ang labaw pa mo'y makahatag kaniya og tinuod nga katagbawan, makahatag niya og kalipay. Pero subo lang ang kasaysayan nagpakita sa laing paagi. Ang Ginoo ada adunay laing plano diha sa iyang kinabuhi. Tuod man tungod sa iyahang kaugalingong tinguha, pangandoy, gitapos niya ang iyang kinabuhi sa walay pulos. Walay kolor, dulom nga pagbati, dili maihap nga marka sa dagum o dulom tungod sa pagka-addict sa drugs. Naitom ang mga ngipon o natugkag mga tumor ang nahitabo diha sa iyang lawas. Si Howard Hughes, nga mao katong tao, namatay nga nagtuo sa sayop nga sugilanon. Namatay siya nga usa ka billionaire drug addict. Nadaot sa sayop nga baruganan tungod sa pangandoy sa mga material o tinguha sa mga kalibutanong butang. Og dinhi nga sitwasyon diha sa atong sugilanon sa teksto. Gidala si Jesus sa yawa ngadto sa habog kaayong bukid. Og ipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan og ang ilang kaanindot. Unya ang yawa mingon, ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka og musimba kanako. Ang yawa sa kasagaran mutintal kanato pinaagi sa pangutana. Kinsa ang magamando sa atong mga kinabuhi, sa atong mga trabaho, o sa atong pamilya? Hinumdumi ang Ginoo maulang ang labaw nga hari sa tanang kahimtang. Si Satanas kanunay nagatintal ka nato. Pinaagi sa pagdani sa atong mga psychological needs. Sa kamahinungdano niini, gahom o kadungganan. Ang tao pod, kasagaran, mahulog sa tentasyon. Diha nga sila nagtinguha sa usa, kadali nga paagi sa pag-angkon sa gahom, sa yun nga makasulbaran, or a need to prove equally with God. Apan ang gibuhat ni Jesus, iyang girebuked o giignan niya, pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagari. Ang Ginoong Jesus nagmantala sa walay duha-duha nga mga pulong nga dili siya ang makikompromiso o mag-uyon-uyon sa daotan. Si Jesus nagdasig nga kinahanglan kitang mag-focus sa pagka magsasangkap sa Dios. Daghang mga tao nga mas interesado sa mga panalangin kaysa naghatag niini. Gihatag sa Dios ang tanan natong gikinahanglan. Pero usahay katong mga panginahanglanon nga gisangkap ka nato, malimta nato kung kinsay naghatag nato. Ang Dios nagtagbaw sa pangandoy sa kalag o nagapuno sa gutom nga kalag uban sa kaayuhan. Sa Salmo 107, kadtong nagapangita sa Ginoo, dili makulangan sa bisan unsang maayong butang. Atong hinumduman, nga dili sala ang tentasyon.
dili sala ang tentasyon. Ang sala, mao ang magpadala sa maong tentasyon. Katong magpatintal ka, mao katoy sala. Remember, temptations are merely opportunities to sin. But God always provides a way of escape so that we can handle any temptations that comes our way. Ang 1 Korinto 10:13 nag-ingon, ang tanang tintasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayod sa iyang saad, o dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Aging pagtapos sa William Barclay, nagsulti siya bahin sa temptation. Ingon siya, ang tentasyon wala gituyo aron mahimo kitang makasasala. Kini gituyo aron kita makabuntog sa sala. Wala kini gipasabot aron mahimo kitang daotan. Kini gituyo aron mahimo kitang matarong. Wala kini gituyo aron pahuyangon kita, kundili gituyo aron makahimo kita nga mas kusgan ug mas matarong ug mas limpyo gikan sa mapait nga kasinatian. Ang tentasyon dili penalty sa tao. Ang tentasyon usa ka sukdanan sa kalig-on ingon nga ikaw tao nga nagsunod diha kang Kristo. Tentasyon usa ka pagsulay nga moabot sa matag tao kinsa magpagamit sa Ginoo. Ang Santiago 1:12 ngadto sa 15. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Kun ang usa ka tao tintalon, dili siya angay mo ingon kining tentasyon gikan sa Dios, kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og daotan og dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kun ang tao hayloon og danihon sa daotan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og mamakak og sala og inig kahingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. Mao nga hunahunaon nato kining kinatibuk ang panghitabo. Dili kita mo sentro sa tentasyon. Apan sa pagsulay, sama sa naagian ni Jesus. Niining panahon sa Kwaresma, susihon tang atong kaugalingon. Ugligunon tang atong pagtuo. Diha sa nagkadeiya nga aspito sa atong kinabuhi, anaaman ang panginahanglanon. Apan ang matag panginahanglanon, adunay solusyon. Physical needs, focus on God's purpose, not your own purpose. Emotional needs, focus on God's plan, not your own. Material needs, focus on God's person, the giver sa tanang butang nga imong naangkon o imong gikinahanglan. Grasya o panalangin sa Ginoo, manaa kanatong tanan. Hinaot pa. Today, we rejoice in a God who comes to redeem the world through a pouring out of divine love. Our rejoicing is offered with the generosity of our energy, our spiritual gifts, and our treasure. We are invited as God's beloved children to express our rejoicing this day through the giving of our gifts in love. May it be so.
Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him, above the heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Thank you, God, for loving us to the very ends of the earth and back. Your willingness to say yes to coming in the flesh to redeem our world through love and no to the powers of oppression has led us to give of ourselves generously this day. Take these gifts and multiply them across this world that you love so extravagantly. Amen.